Ricardo? Ngano kayo makayo kang gisugo gasin? Namang ko'y lalaki nga nawad ano 1,000 ay? Ngano? Imo na siya gitabangan o pagita? Wa na uy. Unya, nganong nadugay ka mag-uli? Nagpaabot ng gugunay nga mobiya na ang nawad ano 1,000? Ngano nagpaabot ka pa ban? Alangan ay, og dili na ko siya paaboton nga mobiya, dili na ko mapunit ang 1,000 nga akong gitumban. Ayaw! Kasi order ni mo, sir. Itlog, day. Paki-scramble lang ko, day, ha? Okay. Imong kauban, sir. Itlog sab? Itlog sab, day. So, ano nang imong itlog, sir? Ipalihog ra ko kalot, day. Ayaw! Tara bay, manigarilyo na tanin nyo. Dili na may pwede anak bay. Beta bay, di na may pwede anak. Ay kung ingnang nag-usab na mo. Ay basta di naging may pwede anak bay. Aw, tod, mag-inom na lang ta. Na, di na pag may pwede anak bay. Bitaw bay, di na dyan may pwede anak. Nganong di ba lagi pwede nga nahimo man na nato sa una? Lagi ka masayod bay? May angay pa ba di kumasayran? Wadi ka makabao bay nga mauman ang bisyuhan ng kaangin kung nga di na may pwede anak. Unsa ko'y mawin na kaangin? Maubitaw na nga mong namat yan. Ayaw!